Sugbo na kasinati og moderate haze, sukad niya itong Miyerkules sa hapon, matod sa PAGASA. Siluan meron dina sa report. Sukad niya itong Miyerkules sa hapon, natala sa PAGASA ang 4 kilometers nga visibility. Kagahapon ug hangtod ganihang buntag, nabantayan nga medyo ni-menos na ang haze nga nasinati sa Sugbo ug anaa nalang kini sa 6 kilometers. Ang atong normal na visibility is 10 kilometers. And nung naay haze, nag-reduce atong visibility. Ang Environmental Management Bureau sa Department of Environment and Natural Resources 7 wala pay gipagawas nga opisyal nga pamahayag kabahin sa haze nga nasinati sa Sugbo. Sa text message nga gipada sa ilang information officer Cindy Pipito, iyang gipasabot nga wala sila'y data kabahin sa sulfur dioxide. Ang gihimo lang nila karon mao ang pag-monitor sa PM10 parameter, confined particulates o mga pino nga mga particulates nga anaa sa 0.001 mm ang diameter. Kung basihan lang ang kuha sa Pulacan, Laon City, good and fair ang resulta sa PM10 parameter monitoring. Good and fair usab ang resulta sa monitoring sa EMB7 sa particulate matter sa station nila nga nihimutang sa Toledo City. Samtang gipaabot pa nila ang resulta sa gihimong monitoring sa bagong istasyon sa EMB7 sa Mananawin, Canlaon City. Sa pikas bahin, girekomendar sa DOH7 nga mas maayong magsulubog mast, matag higayon nga mugaw sa mga panimay, ilabi na kadtong mga individual nga may mga respiratory illness. It will affect mostly sa imong mga mucous membrane and sa ato ang lungs. So kung naay mga gases nga ma-inhale nato, ang ato gyud mauna nga organ, of course, ang ato ang lungs, which could manifest as coughing. So ma-irritate ang atong lungs. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.